Uy, nganong lahi-lahi man nagpresyo dam? Ay, ang 16, good sir, wala pa na siya'y balahibo. Wow! Dayon ang 18, sir, naana na siya'y balahibo. Oh, shit! Bilot! Bilot! Bilot mo diha! Barato ra! Bilot! Naay 16, naay 18! Bilot! Bilot mo diha! Ah! Yati! Unsalan maron? Bilot! Ah! Pagkayahaya! Ang ilaha ginalibo na diri sa karsada. Kani mo'y sakto. Dili na ta maghayog todo-todo. Yati asa di karon dapita bay. Bilot! Bilot! Bilot mo diha! Bilot! Ah! Asa maron dapita? Uy! Adara. Dam! Uy, sir! Ay! Dam! Unsa man ang imong baligya, dam? Ay, bilot, sir! Ah! Unsa daw to? Ali, dam! Papalita ko, dam! Ah, sige, sir! Dam! Lami ka na imong baligya, dam? Aportin lami asir, oy! O makatilaw ka, makaingon jud kang, oh haha! Aw ka na mo ya akong gipangita. Unya, tagpila sad na, dam. Ay barato raman ni sir, na ay tag 150, na apoy tag 110. Uy, nganong lahi-lahi man nagpresyo, dam? Ay lahi-lahi jud ni sir, na ay 16, na apoy 18. Nganong naa may 16 ug 18, dam? Unsa day kalahian, ana? Ay ang 16 good sir, wala pa na siya'y balahibo. Wow! Dayon ang 18 sir, naana na siya'y balahibo. Oh, shit! Na unsa may imuha ani sir? Kana lang 18 ako, Adam. Ah sige sir, di ara sir. Uy, nganong itlog man na, Dam? Balot gani no? Nanayabag na. Dili man to balot akong nadunggan kanina. Ha, balot man good ni sir. Basta dili gito balot akong nadunggan kanina ba? Unsa man day imong nadunggan? Kuan man to akong nadunggan nga kanang basta kay adi lagi to balot lagi, Dam. Adi kong palitan na, uy, bahala na dira, uy.